Inig-abot na akong iskalibo ka subscribers mo baktas mi gikan mong kayo padug Jinsan. Estimated 5 to 7 days na una mi maabot. Di lang ka na. Kung moabot may 100k subscribers karon nga tuig, mubaktas mi gikan Davao padug Manila. Mudagan nag 5 ka bulan nga binaktasay. Mong subscribe na. This video is sponsored by Thirsty 5. Ang pinakalami nga milk tea sa mong kayo. Wala atik. Bisan pag-sponsor, dili to atik siya. Tinuod jud lami jud kay lang milk tea jud. Nag-serve din sila og any kinds of drinks and snacks. Mga french fries, siopaw, siomay, mga milk tea, mga nana. Limpyo kayong pagbuhat. Apil na diha ang very buutan ug very accommodating nga mag-serve. And guess what? Ang lamian nga putahe nga gihatag nila sa amo nga libre. Located ni siya sa isa sa mga barangay diri sa Mungkayo. Nga pinakadaghan og guwapa pod. Ang tubo-tubo. Dito naman sila makita. For more info guys, nakakuha nila ang page somewhere dere sa mga links sa caption, sa description or sa comment. Tanawa ilang page nila. I-visit guys. Dungagan na to sila og bisag mga kuan lang 20 lang ka likes. Naulaw na kay kuanin nila kay dugay na kayo ni hapit na do ka bulan na guys siguro sobra. Wa pa na ako na kuan ba promote. Pero umubalos ra ko nila kay ako ara ning permintihon sila kuan. Salamat kay Thursday 5. Sige, salamat. Salamat kayo. Sorry. Dugay kay ko naka-buhat video ba. Back to the video. Hey. Kuan ang oras alas 6, hapit na alas 7. Nasugod na migbaktas, yung nanay mong kaimtang umubaktas sa padog Jinsan. Pero dili pa na mo ay intact kina mo nga mga porma kay dinalian naman namo nga plano. Among gidala butin raw gamay kaldero na po'y bugas. Extra t-shirt og Mora. Extra t-shirt og bugas. Sa mga kilid-kilid ro ng itag tubig. Basig na tinga mo nga nung nibaktas na may nga pa man may 1k subs. Well, kanang padug Jinsan 7 ka adlaw na. Andi na mo na makaya kung wala may practice. Nihapit na tamabot man. Og 1k. Maglubahan na migdagan ni sino kay ambog kay piste. Ang gikan dire kining straight na tama na tong ikaduha nga pile nga hollow block. Kita man niyo kana. Kana. Okay. Siap ya. 1 2 3 go. Gikan sa mong barangay padung sa highway mga 2 ka oras nga baktas. Nana may kon. Banlak. Ana stress. Outdoors. Kung kaya na diha, dito may maagi kon. Dito may maagi og. Dito may maagi og kanang ulaykon 113 inambatan. Tapos may babag to nabok tubo-tubo, aw kandalid tubo-tubo. Sa mga wakabawa ni akong ipangyaw-yaw di siguro mo taga dire. Pero para sa mga taga Mungkayo, kabaw mo og unsa kalayo ni among gibaktas. Alas 9 na, nagpahuway may sa banlag. Baktas niya pahuway na pon. Baliktad, load na ba? Ha? Basig nang load na mo. Nagkuhan ko kanang tugkog gamay 5 minutes ra kay sa ako ang utok. Inampingan mo kanang akong utok. Ang utok ra akong gipahuway kay lain kayo kanang di makapahuway ang utok. Alas 9 ang meeting sa mga gwapo. Ako si Giovanni ang inyong presidente. Kita ka to? Kung ipakita pa ng clip sa video maabtan tag siyam-siyam. Maunggikan sa bukana, nagsawad mig tubig, inom, baktas dire, baktas dito, ug mihigda sa karsada nga mura na mig mga buang. Pahuway dire, pahuway dito, ug lami na kayo i-surrender may gani gitambagan ko sa akong amigo. Sa kinabuhi, pahuway lang. Pero ayog undang. Ingana ka weird guys kung di na mo but nga ng music inig human mo banat. Okay kay. Weird kayo. Example. Shout out sa naay mga uyab. Shout out na ako.
Katog sama kay dapat natin music inikanan ako ba? Well, anyways, gina-enjoy na mo mong paglakaw bisan pagkapoy na kaayo. Di day basta-basta ning trabaho maong namin nakuha nga lesson sa kinabuhi. Kanang mga mangagi nga mga multicab guys. Na may mga mangagi mo na siya ang mga opportunity nga ipalabay lang nato nga pwede yung tatamong hits kay para madali tag-abot sa tuang mga kuan, mga pangandoy. No, kaya kay no, mao gini siya sakto nga explanation sa journey sa kinabuhi ning among gibuhat karon. Pero amo ang buhaton is the hardest way. Kinahanglan ikaw gid ang mag-grind para maabot ka sa imong patutunguhan ba sa imong mga planos kinabuhi ba. Kaya kung makihits mo ka, but pasabot na initabang sa imong dili mo pure self. Pero okay ra gyapon ang mga nana. Paminaw ang taon mo kay magamit pa ni kaysa sa ibong adar na og Florante at Laura sa grade 7 o grade 8. Diyos ko. Nihigda na ko sa kakapoy. Kasakit sa akong tiil ug labaw sa tanan, sa kasakit sa akong tiyan kay kalibangon kay ko. Wa pa ni kaabot inang bata nin dalana. Iwit na kay ko nila kay sakit na kayo akong bali. By the way guys, naadi ko ibali. Maong gipasumangil na ako sa akong amigo para babahon ko. Di mo ko kung tuod. Timing kay kanabot ang inambatan. Nya mao di pag-ulan, maong naglungag lang sad mi. Pero sa ta kay kapay kay istorya. Unahan sa inambatan mo na itong street kayo nga mga sobra oras pun baktason kung kondisyon pa ka. Niya ako nga nagkuy-kuoy na mo ng piting dugaya. Pag-abot sa cruising babag ug makupa, na may achievement gamay. Alas 3 pasado na ni, nakulbaan na kay ko kay hapit na mo gabi niya mura na kog zombie mulakaw. Ikaw nag-zombie. Ikaw nag-zombie. Liyag-liyok nga. Na-zombie na. Na-zombie na. Zombie ba eh? Nakalagpas na migbabag. Na may sa dalan padulong nagnabok si Jikris sa mong pag-asaron nga makauli mi kay hapit na alas 4. Alas 3:50 city na. Nya og mo pag yung baktason eh, padawog mong kayo. Abdan gid may gabi na jud kayo, nya di na gid pwede. Mo na di ginaingon nga lisod jud kayo. Grado na to kay. Gabi naman kayo. Jikris mo pag-asaron, og gulas Jikris dia Na pa may plan B, nawag mi sa mo ang mga amigo dito sa Kasuon. Pakuha mi dire. Pas forward tagamay gari sa gidayungan ako nila. Nag-ilog ang thought sa kung huna-huna nga mo padayon pa o mo surrender na. Gusto kay ko mo padayon pero akong lawas niabot na jud sa iyang limitasyon. Pababa na lang ko guys. Tiyam lagi puro to, hindi biro. Nagpababa lang ko kay pero nang yung kasakitan sa akong mga tael. Luya sa akong mga tao eh. Kuya di. So, yeah, salta pa. Salta. 1, 2, 3, salta. Kasakitan ng itlog eh. Tanguga eh.
Dungag baan mo ba ni? Ang bang short ginit eh. Ayo, kumutang paan ako. Di ba kumot yun, dangog kayo, basa. Salta. Gayat akong likod sin yawa kasi akong likod sin. Disakita sin hawa na yun. Hawa na yun. Disakita sa akong likod. Yawa na ikot sa bato. Tawa. Wala kita ni bay. Lugtoy ng gud bay. Sa mabangon. Ha? Ata bangon bangon. Wala na gud ay way kusog yun. Jangan saon. Magic Res. Ay ay. Taring mong kayo te. Wala akong amigo ditong dapita. Dodong. Maong to the rescue ang akong mga amigo sa amua. Nalamig tubo-tubo. Sundo may sa akong amigo kaya di na ako katindog. Alas 6 ang meeting sa mga gwapo. Ako si Giovanni, ang inyong presidente. Isa call. Buko na call. Ikaw muna. Ako muna. Ulian ako ba? Ayos.